Today is Limuel's birthday. So, ano siya, oh. Nagkabo amo ang special child. Nakabalo na siya mo kabo. In fairness. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So for today's video mga person, kay mag-celebrate mi sa birthday ni Limuel. Pinubri lang god. So mo na siya kadula-dula na diha kay wala pa man ay buot bisag 13th na. Kay special man na. Dayon na si Inko ug si Jubin the Wolf naglimpyo sila para di ay kilawon na. And then anay bisita sila auntie Lily ug si Madam Dix naghimay-himay sila duha ka buka matis mura nay handa ni Limuel. Char. Inyong panakot murag dahan kay duha ra man ka mo. Duha ra man day ka mo. Unsa na iyo? Yes. Unsa na iyo? Yes. Imong sibuyas ani unsa uda lang ni. Unsa na yung ihawon duha ra ka buka matis. Mahal man. Dahonan lang dun oy. Ako dahonan. Asa man day nang birthday? Welcome to Limuel's simple birthday sa among bukid. Mama, papa sa nag-birthday oh. Si Mayor may nag-birthday. Wala pink lagi kay kag lipsless. Pink kaayo, pink. Pink kay siyang lips. Nagkabo kaya? I help you carry on. You won't be long. I'm gonna need somebody. Thank you, thank you. Problem that you understand. We all need somebody to lean on me. When you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on. It won't be long. I'm gonna need somebody to lean on. Just hold on me, brother. When you need a hand,
You just hold me. Sometimes in our lives, we all have pain, we all have sorrow. If we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. Thank you, Tita Ana. Tita Jojo. Tita Jojo, thank you. Nabako, ina. Salamat ka ngayon! Thank you! Salamat, Tita Ana. Ina. Tita Anan. Tita Anan. Tita Jojo. Thank you! Tita Anan. Salamat. Lagi kag bako. Ko! Yeah, thank you, Tita Anan. Thank you! Hola, kanindot. Kuha man kag graba. Help you carry on. Kailan ni mo bako ya? You won't be long. Mag-howler man dagwag kag bako. Sabi ni Mama, dapat talagang traffic advance. Make sure Magkaiba ang tsismusa sa marites. Ang tsismusa, kapitbahay mo. Ang marites, kagrupo ko. Isa, naon sa kalis? Puslanan. Mag-inom ka rin. Puslanan. Pili mo sila rin kabalon, no? Salamat kayo sa mga grosya nga imong gihatag kanimo ng isa alang sa among celebration nga birthday sa imong bata. Wala ka celebrate ka 13 anos na ina ko sa Ginoo sa iyang mga kaibigan. Wala sa condition ng kabali sa business followers sa Ginoo ng pala ng tambong upan sa mga bisita nga karon sa mga galag. Gala karon wala karon dili pagalinan uban sa pagpangaon sa mga grosya nga among karon kapag ginikapiskas ng lawas sa tanan nga lagi mo nining mga grosya lord mo sa taga-grosya sa langin Happy birthday, Kuya! Happy birthday! Uy, nagkuti niyo! Uy, nagkuti ba? Happy birthday, Kuya! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Hala! Nagkuti do? Puso ba? Puso ba? Ayaw sa doy ba? Ayaw sa doy ba? Okay.
A few moments later. Anong pangalan po ng mga chismoso-chismosa na inireklamo nyo ngayon dito? Una si Gina, pangalawa niya si Lovely, pangatlo si Mare, tapos si MJ. Okay.